Ang gitudlo ni Dr. Jose Rizal sa iyahang usa sa mga nasulat sa iyahang gitawag og diary, so sa iyang gituuhan, ingon pa niya, I owe much to this religion, ning Catholic religion, almost everything that I am. So naghatag siya dakong pagtahod sa pagtuo og sa gitudlo sa Iglesia Katolika Apostolika Romana. So dili man kayo makita nato nga siya reliyoso kay siya usa man ka gitawag og patriotiko nga klase nga tao. So ang iyang unahuna, ang iyang filosofiya naga-focus sa gitawag og patriotismo. Apan wa nagpasabot nga gibiyaan niya ang iyahang gitawag og pagtuo. Mo na sa katapusang hugna sa iyang kinabuhi, bisan luyo sa iyahang pagpangatake sa gobyerno niya nadamay ang pagtuong Katolika, iyahaning giretract sa dihang miisyu siya o gipagawas kining maong iyang retraction sa iyang gihimo nga kasaypanan batok sa pagtuo sa Iglesia Katolika. Gihimo niya kining maong retraction, nasulat kini mga around 11:30 PM December 29, 1896. Nag-ingon pa niya, Dr. Jose Rizal, I declare that I am a Catholic, and in this religion in which I was born and educated, I wish to live and die. I retract with all my heart anything in my words, writings, publications, and conduct that has been contrary to my character as a child of the Church. I believe and profess what it teaches. I submit to what it demands. I abominate Masonry as an enemy of the Church and as a society prohibited by it. The diocesan prelate, as the superior ecclesiastical authority, may make this manifestation public. I declare this spontaneously in order to repair any scandal which may have caused, and so that God and man may pardon me. So katong giingon nga tawag ining dili reliyoso, wala to makita sa nature ni Dr. Jose Rizal, wa matangtang ang iyang pagtuong Katolika hinunua hangtod sa katapusang pitik sa iyang kinabuhi, gihuptan kining maong gitawag pagtuuhan. Alang sa mga dugang videos and informations, just click like, subscribe, then click the notification bell for more updates. Bisan kinsa nga naay mga pangutana, klarifikasyon, isulat lang or isend lang ang inyong mga questions diha sa comment box kay para ato ang mabasa og mapaningkamutan nato ang matagaan ug igong pagtubag subay sa gitudlo sa Iglesia Katolika, sa kasaysayan ug sa Biblia.